We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mayong buntag, Southern Mindanao, Ugraga Region. Kini ang At Home with GMA Regional TV. At damo mga importanteng balitang lokal gikan sa Northern ug Western Mindanao. Kini ang pinakahalapad nga pagbalita gikan sa South Central Mindanao. Aniya na mga unang balita. Sa pagsaulog sa kapistahan sa Itom nga Nazareno, magpahigayon og traslasyon ang duha ka kapilya sa Davao City nga adunay imahin sa Itom nga Nazareno. Ani ang report ni Argel Relator. Natapos na istruktura sa karo kung asa isakay ang imahen sa Itom nga Nazareno alang sa pahigayong traslasyon karong January 9, Martes, gikan sa San Alfonso Parish sa Mandug, Davao City, paingon sa Our Lady of Peñafrancha sa Barangay Tigato nga sugdan alas 6 sa buntag. Unlike sa mga niaging tuig since na pa may pandemic, na pa may mga restrictions, amo ang ginahunahuna nga maybe mas luag-luag na karon. With regards sa translation, maybe naasa more or less 150 katao ang uban sa pagprosesyon. Unya, pag-abot diri sa kapilya para sa Santos na Misa, I think naasa 500 to 600 maximum ang tao nga manimba diri. Human sa translasyon, gilayong ipahigayon ang unang misa pagkalas 10 sa buntag nga pangunahan ni Davao City Archbishop Romulo Valles. Alas 6 sa gabi ang ikaduhang misa sa samang adlaw. Karon pwede na magdala og mga panyo para sa pagpahid sa imahen para magvenerate. Karon pud I think na po ipahalik, gibalik na since mas luag-luag na ang mga restrictions karon. Giawag sab ang mga deboto nga dalaon ang ilang mga imahen sa Jesus Nazareno aron mabendisyonan ato sa misa. Sa Black Nazarene Chapel sa Nolanzona, Barangay Matina Crossing, nakasabit na sab ang flag sa lugar alang sa ika-15 nga kapistahan sa Itom nga Nazareno. Sa adlaw sa pista, ipahigayon sa alas 4 sa kadlawon ang traslasyon. Dunay duha ka hugna sa misa nga magsugod sa alas 7 sa buntag ug duna sa ipahigayon sa alas 6 sa gabi. Sobra 80 sab ka mga pulis, auxiliary ug force multipliers ang magbantay sa mga agianan sa translasyon ingon man mga simbahan nga dunay aktibidad subay sa kapistahan. Ang ato alang paginarimay sa mga dabawanyo sa kada mga dos and don sir mao nang gihapon, and then observe practice yun gihapon nato ang kanang culture of security. Kauban si Mature Awing sa camera. Ako si Orgil Relator para sa At Home with GMA Regional TV. Nazareno Parish o Kapulisan sa Cagayan de Oro City gisiguro nga mahimong hapsay ang kasaulugan sa kapistahan sa Itom nga Puong Nazareno ugmang adlawa. Paglabay o panyo ngadto sa imahen, dakong gibawal. Andam na o nakaalerto na ang pulisya o militar o ubang ahensya sa gobyerno alang sa luwas o hapsay nga traslasyon sa Itom nga Nazareno sa Cagayan de Oro City, Martes, January 9. Una pa man ang pandemya, ana sa halos 60,000 ka mga deboto ang midagsa sa mong traslasyon. Simula ni Monsignor Precious Cabunok, Parish Priest sa Nazareno Parish sa Cagayan de Oro City, nakig-alayo na sila sa otoridad human ang hitabong pagbusika diatog December 3 sa usa ka bisa sulod sa gym sa MSU Marawi. Pahayag sa Cagayan de Oro City Police, wala sab kuno sila na dawat nga hulga sa seguridad. Unyang alas 7 sa gabi, ibalik nang imahen sa Itom nga Nazareno gikan sa Nazareno Parish padulong sa St. Augustine Cathedral Church. Sugaton kini sa usa ka misa ug adunay vigil nga ipahigayon hangtod sa tungang gabi. Pagkaugma alas 5 sa buntag Martes, January 9, warangkada na ang traslasyon. Alang sab sa kasayuran sa mga kapuso, ang pahalik o pagpahid sa panyo sa imahen gitugutan lang sa sulod sa simbahan bag-o o pagkahuman sa traslasyon. Kasagsagan sa prosesyon, ginabawal ang paglabay sa panyo sa mga ihos. Natay sufficient na number sa pulis na i-deploy ay ngayon na. Pero arrestasyon na dili ito mahimong
dili na tumabalik to previous comment na na-overkill nito, which is na-overlook ang uban ng mga kani. Sa pagkakaroon na lang, amo na nang gi-sanitize, amo na nang gi-strategize ang among deployment. Kaya para dili ta malusutan, in case na iplano na mo dito tatirahan sa gawas sa vicinity sa traslasyon. Thank you. Idiligin siya kay pwede man. Pwede pang ilabay ng t-shirt nga naihigo, naihos, naiblack na sa rin, pero apil na din granada at to. Dili pwede. Di ba? Dili pwede. Kinahanglan, maunang usan siya sa mga mahibalo nga gilimitan na siya. Kung pananglitan, mahatag ng niyodaan ang inyong panyo sa mga ihos, ihas, okay ra. Pero atong ibawan ang labay-labay kay gawas nga ato ni siya mahimong proteksyonan, inhinong labay-labay, mura wala na ito ni si Strictly. Mura ang hinungo niya yung hinungutan sa walang hinungunan ng mga insidente. Libuan ka isda nga tamban ang midagsa sa baybayon sa Maasim Sarangani. Tungod sa gidaghanon, daghan ang nakakuha ni ini nga libre. Ingon ani kadaghan ang mga tamban nga midagsa sa baybayon sa Barangay Tinuto Maasim Sarangani. Makitang nahingangha ang mga residente og beachgoers nga personal nga nakakita sa maong hitabo. Dali kini gipanguha sa mga mananagat ang mga residente og mga midayo iya-iya og diskarte sa pagdakop. Tungod sa kadaghan bagsak presyo kini sa palengke gani ang uban ginapanghatag na lang kini. Sumala sa mga mananagat sa lugar na matikda na nila ang pagdaghan sa tamban sukad pa niadtong ikaduhang semana sa Oktubre. Normal daw ang pagdagsa sa mga isda sa baybayon sa lugar matag peak season. Kanhi Pangulong Rodrigo Roa Duterte, giklaro nga wala kinikalabutan sa nanggawas nga destabilization plot sa kasamtangang administrasyon. Sumala ni Duterte nga retired na kini sa politika o labaw nga dili kuno kaya sa iyang lawas. Usa lang ang gustong matabangan sa kanhing pangulo, ang iyang amigo nga si Pastor Kibuloy nga ginaipit karon ang istasyon ni ining SMNI. Ano ang report ni Sarah Hilomen Velasco? Miatubang sa Davao Media si kanhi Pangulong Rodrigo Duterte Sabado sa gabi sa usa ka hotel sa Davao City. Aduna kini gustong klaruhon sa mga isyu sa nasod kung asa na lambigit ang iyang pangalan. Usa na niini ang nagkatagkuno nga destabilization plot sa pasangil nga nahitabo sa Davao City ang panagtapok sa mga retired general. Sino nung gagong pulis o pati military na magkipag-meeting sa akin to disturb? You must be crazy. Who do you think is nag-leak naman ganyan ang mga balita? What do I think? It's all their insecurity maybe. Wala kuno'y rason ang kanhi pangulo aron magpasiugda og kagubot aron palagputon ang administrasyong Marcos. Wala kuno siya'y problema kang Pangulong Bongbong Marcos Jr. It's all in the mind. Why would I bother to tinker with these things at this... Bakit ko hindi ginawa yan nung when I was at the height of my naging presidente na ako? Well, for what purpose? I'm comfortable with Marcos. Why should I replace him? And who am I to replace him at this time of my life? Hindi ko ginawa nung at the height of my power. It's either they're bullshitting around or just plain insecurity. Alang kang Duterte, wala na kuno siya'y pangayoon pa. Nakabot na kuno niya ang iyang pangandoy sa kinabuhi, alang siyang kaugalingon, pamilya ug sa nasod. Ug samot nga wala siya'y nakitang dili sakto sa direksyon nga tumong sa kasamtangang administrasyon. Well, in a sense nga wala mong bugoy nakitaan nga major errors ba? O appeal ng corruption, ano. Wala ba? Apparently, si Marcos is treading on a straight path. Ang gikabalak-an og maayo sa kanhi pangulo ang ginasagubang sa iyang amigo nga si Pastor Apollo C. Kibuloy sa suspensyon sa istasyon niining Sunshine Media Network Incorporated o SMNI. Wala daw klarong reklamo nga nalapas ang istasyon sa guidelines sa National Telecommunications Commission o NTC.
Wala akong nakitang procedure na tama na sinunod. Tungod ni ini, buot mapaabot ni Duterte kang Pangulong Bongbong Marcos Jr. ang iyang mensahe, pinaagi ni ini. Kasi nadali yung aking gikan sa masa. Isali ko na lang yung akin because yun ang importante sa akin, yung I do not want to confront the president, but rather I'd like to talk to him indirectly kung bakit ganon. Sa ubang isyu karon sa nasod, ilabi na sa panukala ni Senate Minority Leader Senator Coco Pimentel Jr. nga isuspindi sa hingpit ang implementasyon sa PUV Modernization Program, wala kauyon ang kanhi pangulo ni ini. Kapintulo kadikana na kuno nga natanggong ang maong programa. That modernization thing has been in the books for almost 3 decades. Tanungin ko siya, when would be the most opportune time to do it? 50 years from now? 100 years from now? Kung niadtong 2016, campaign slogan sa Pangulo ang pag-usab sa konstitusyon sa nasod sa federal form of government, sa karon, dili na uyon ang kanhi Pangulo sa planong charter change sa Kongreso. Itong plan chacha, proposal maybe this year or proposal and a chacha together after hindi ako sa ngayon. We have a good constitution. Samot nga wala kauyon si Duterte sa panukala nga ibalik ang peace talk sa negotiating table tali sa National nga Kagamhanan ug National Democratic Front of the Philippines. Dili kuno matinud-anon ang maong grupo sa peace talks. So many administrations ago, panahon pa nila pula po yun ang umpisahan eh. If I, ang advice ko sa government, just go ahead and totally cross the insurgency problem. Samtang kamatikdan ang daw pagluya sa lawa sa kanhi Pangulo. Gihingusgan ni ini nga retired na siya sa politika. Dili na sab kuno kaya sa iyang lawas. Gihatag na lang daw niya iyang panahon sa pagbasa ug pagsimba matag Domingo. Papalit-palit yung iba. Minsan na mayroong Philstar. Star? Philippine Star. On Sundays, I go to mass. Three times. One in the morning, noon time mass, and in the evening. I am a very holy man. Kauban si Bebot Kahe sa kamera. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, maayo ang dagan sa panahon karong adlaw sa halos tibuok Mindanao. Base sa rainfall forecast sa Metro Weather, pipila ka lugar sa Caraga ug Davao Region ang posibleng ulanon karong buntag. Pag-abot sa hapon, taas ang tsansa sa ulan sa pipila ka lugar sa Mindanao. Posible ang heavy to intense rains sa pipila ka lugar nga posibleng maghatod og pagbaha ug landslide. Sumala sa pag-asa, localized thunderstorms o di baka ulan nga hatod sa easterlies ang makaapekto sa Visayas o Mindanao. Haging amihan sab ang nakaapekto sa Luzon o shear lines sa eastern section sa southern Luzon. Mga sapa sa Cambridgeshire, England ang milapaw hinungdan nga gilunupan ang mga kalsada o gabalayan. Gumikan sa sagunong ulan nga nasinati, milapaw karon ang mga sapa o gilunupan ang ubos nga mga lugar sa Cambridgeshire, eastern England. Ang UK Government Environmental Agency ang nagpagawas na og 17 flood warnings alang sa Cambridgeshire og 32 flood alerts sa ubang lugar. Major rivers sa halos ibuok Britain ang gibhaan sukad pa ni adtong Biyernes gumikan sa walay undang nga ulan. Gumikan sa grabing kadaot, nagpagawas na ang gobyerno og 300 flood warnings kun asa anaa sa kapin 1,000 ka kabalayan ang nadanyos. Epekto pasab kini sa miigo nga bagyo sa miaging semana nga hangtod karon nagatod og grabing mga pag-ulan
hinungdan nga gibaha ang mga kasapaan. All set na ang mga aktibidad ug security plan sa nagkaduol nga Santo Niño de Bula Fiesta nga gingong pinakadakong parokyal fiesta sa General Santos City. Ani ang report. Ingon ani kahugyaw ug kadaghan ang mga tao nga gatambong sa matagtuig nga Santo Niño de Bula Fiesta sa General Santos City. Gani sa milabing mga tuig, libuan ang natala nga medayo sa maong kapistahan. Kini ang giingong pinakadakong parokyal fiesta sa syudad. All set na matod pa ang mga aktibidad sa 46th Santo Niño de Bula Fiesta karong tuiga. Gani magsugod na adlawng Sabado ang first novena. Sa culmination day sa January 15, sama gihapon ang schedule sa miaging tuig. Alasay sa buntag ang inland procession, musunodayon ang fluvial procession asa kapingatos ka fishing boats ang gilaumang musalmo. Early 1950s na sugo na tao kan sige na tao probial pero baroto pas una anto na imong lansa anto na imong barko amo na kita every year god kana to instant festival that to pay tribute to the old people nga nagsugod sa tunay industry. Paghuman sa fluvial procession, musunod ang pahalok sa imahe ni Santo Niño ug ang candle lighting. Dili sab mawala ang traditional sinulog dance nga maoy usa sa highlight sa fiesta ug ang isda-isdaan festival competition. Samtang anaa matud pa sa 200 to 300 ka safety and security forces ang ipakatag sa maong adlaw. Maghangig ko pod sa atong mga residente ug sa mga mamistahay nga unta mahapsay lang ang ilang pagbisita kana mga dayo mo kooperar pod unta. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Abby Caballero. Para sa At Home with GMA Regional TV. Usa ka lalaki nga wanted sa kasong rape sa Tungawan, Zamboanga, Sibugay ang arestado sa pantalan sa Zamboanga City. Wala na makagawas pa sa pantalan sa Zamboanga City ang usa ka Alpha Hair Jama, kinsa gikan pa og Manila. Dihang giaresto kini sa Philippine Ports of Police pasado alasay sa gabi adlang Webes. Ang suspect wanted sa kasong 3 counts of rape sa Tungawan, Zamboanga, Sibugay. Kaping duha ka tuig na matod pa kining nagtago sa Metro Manila. Sumala pa sa Tungawan Municipal Police Station. Nakadawat matod pa sila og tip nga muuli ay na ang suspek sa Tungawan nga sakay sa barko. Dali kining nakikoordinar sa Zamboanga City Police Office og dito na nadakpan ang suspek. Sa karon nakadetain na ang suspek sa Tungawan Police Station. Kinsa magatubang na sa iyang kaso sa korte. Wala pa ipahayag ang suspek. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Usa ka payong-payong driver ang patay human nabanggaan og pickup truck sa Davao City. Samtang usa ka motor rider ang patay sab human mibangga sa pickup truck sa Butuan City. Ano ang report ni Argel Relator? Patay ang 47 anyos nga payong-payong driver nga si Ebrahim Kabuyam dihang nabanggaan og pickup truck ang gimaneho ni ining payong-payong sa MacArthur Highway Lower Binugaw, Turil, Davao City, alas 7:15 Biyernes sa buntag. Samaransab ang mga pasahero ni ini nga giilang sila Barhama Saji, Noel Daya o Jennifer Linambot nga pulos taga Barangay Sirawan, Davao City. Sa investigasyon sa Turil Police, gilatas sa duha ka mga sakyanan ang dalan padulong sa Turil proper kung asa naguna ang payong-payong o gisundan sa pickup truck nga gimaneho ni Richard John Kumike. Dihang nabanggaan sa pickup truck ang likod nga bahin sa payong-payong. Ang resulta, nalabay ang payong-payong sa pickup lane sa kalsada og nalagpot ang driver sa payong-payong og naligsan pa sa pickup. Dead on the spot ang biktima, samtang gidala sa ospital ang mga samdan. Kasong reckless imprudence resulting to homicide and damage to property ang atubangon sa driver sa pickup truck. Patay sab ang driver sa motorsiklo nga si Eric Macabinlar, 52 anyos, human aksidenteng mibangga ang gimanehong motorsiklo ni ini sa gisundan nga pickup truck nga gimaneho ni Henito Balobo, 62 anyos, sa Barangay Tagibo, Butuan City, Martes sa buntag. Sumala sa Butuan City Police, gilata sa pickup ang National Highway og hinay-hinay nga miliko pawala. Apan kalit mibangga ang motor nga gimaneho sa biktima sa likod sa pickup. Sa kakusog sa impact, nalagpot ang biktima o nakahiagom og mga samad sa lawas. Gidala pa kini sa ospital apan dead on arrival na. Nakakustudiya na sa kapulisan ang driver sa pickup alang sa dugang investigasyon. Ako si Orgil Relator para sa At Home with GMA Regional TV.
Duna na'y bagong hepe ang South Cotabato Police Provincial Office kun SPPO nga mipasalig nga mamintinar ang kalinaw sa probinsya. Gipahigayon ang turnover of command ceremony sa bagong hepe sa SPPO nga si Police Colonel Samuel Kadungon ni adtong January 4. Siya ang kanhi labaw sa Regional Recruitment and Selection Unit sa Police Regional Office 12. Iyang gihulipan sa pwesto si Police Colonel Arnold Santiago nga maoy bagong Acting Deputy Regional Director for Operations. Samtang mipasalig ang bagong hepe sa SPPO ngadto kang PRO 12 Regional Director Police Brigadier General Jimmy Lee Macaraeg ug sa katawhan sa South Cotabato nga iyang siguruhon nga mamintinar ang kalinaw sa probinsya. Mapasalamaton sab kini sa pagsalig nga gihatag kaniya aron huptan ang maong pwesto. Mapasalamaton ang anaa sa kapin 800 ka mga solo parents sa nagkadayang lugar sa Cotabato sa cash assistance nga ilang nadawatan gikan sa provincial government. Sumala sa Provincial Social Welfare and Development Office kung PSWDO, tig 1,000 pesos nga ayuda ang nadawat sa kapin 800 ka mga solo parent. Kiriagig pagsaludo sa dedikasyon sa mga solo parent sa pag-amuma sa ilang pamilya. Matod pa, dulaan milyon pesos ang gigahin nga pondo sa probinsya alang sa maong ayuda. Samtang giapod-apod na sab sa probinsya ang honoraria sa kapin 3,500 kapurok leaders sa probinsya. Nakadawat sila og tag 2,400 pesos isip honoraria nila sa tuig 2023. Nagpasalamat ang LGU sa kontribusyon sa mga purok leader sa pagbantay sa seguridad o pagmintinar sa kahapsay o kalinaw sa ilang mga lugar. Usa ka visual artist sa Zamboanga City ang gikalingawan human nga naga-live painting kini sa usa ka pampublikong lugar sa Zamboanga City. Ato siyang ilailahon sa report ni Efren Mamak. Ginakuha ang gayod og video sa mga nagasuroy sa Artilim Boulevard, Zamboanga City ang usa ka visual artist nga aktual nga nagagama og painting o live painting sa mong lugar matag gabii. Kini human mahingangha ang uban sa mga gama niini nga portrait og scenic painting. Nasyak ako kasi meron pala mga ganito sa Boulevard. Gusto ko rin matuto ng mga ganito. Kasi especially yung mga portrait niya. Kinalculate nung talaga yan yung muka or wala siyang mga pattern. Ang visual artist, mao si Ian Edralin, 27 anyos, taga Barangay Patalon. Matod niya, gitawag nga informative street art show ang iyang ginahimo. Ang goal yun kasi nako sir, mao ginahimo nako ni sir is to express myself lang yun sir. Lakip sa iya mga obra, mao ang mga hulagway sa 17 ka mga presidente sa nasod. Gani doon ang subshay painting sa mga sikat nga personalidad, sama ni Kapuso Broadcast Journalist Jessica Soho. Nagagama sab siya og mga scenic painting nga kaya lang niya humanon sulod sa 20 minutos. Ang iyang talento gisuportahan sab sa iyang mga barkada. Kasi si Ayan, kababata ko yan siya, tsaka masaya kami pag maging successful siya one day. Gawa sa live painting, una nang nailhan si Ian sa iyang ginagama nga charcoal painting ato sa pagiginabi kaniya sa GMA Original TV 1 Mindanao ni Antong Miaging Tuig. Ako si Efren Mamak para sa At Home with GMA Regional TV. Usa ka buhaya ang nakuhaan og video nga anaa sa balsa sa kadagatan sa Tawi-Tawi. Ministry of Environment, Natural Resources and Energy Tawi-Tawi gipasabot ang presensya sa mga buhaya sa kadagatan sa lugar karong panahuna. Ani ang report ni Krisa Dapitan. Sa unang tanaw sa video, daw normal ra kini nga itsura sa usa ka balsa. Apan, taod-taod. Duna di ay buaya nga nagtambay sa ibabaw sa balsa sa usa ka bahin sa dagat sa Barangay Sanga-Sanga, Bunggaw, Tawi-Tawi. Sumala sa Ministry of Environment, Natural Resources and Energy o MENRE Tawi-Tawi, usa ka saltwater crocodile ang nakuhaan og video. Tuig 2022, unang nakita ang adunay mga samang crocodile sa lugar. Gani karong tuiga, ikatulo na kuno kini nga crocodile sighting sa mga residente. Actually, yung crocs kasi natin, territorial to sila eh. Halimbawa, sa lugar na kung saan sila nakastay, may mga malalakas doon na malalaki, may tendency na lalabas at maghahanap po siya ng lugar niya. Safe siya, kumbaga siya yung hari doon sa lugar na yan. Ana ako noon sa 17 feet ang gidakon sa mga samang buaya nga ana sa lugar. Gani sumala nila, posibleng mas nagkadaghan na kinikaroon ilabi pa nga November hangtod January kuno ang mating season sa mga buaya.
Sumala sa Menre, posibleng doon na pay laing mga buwaya nga nagpuyo sa maong lugar kung asa nakaplagan ang maong buwaya. Busa, gipakusga na nila ang ilang programang SEPA o Communication, Education and Public Awareness kalabot sa presensya sa mga buwaya sa lugar. Sinabihan na rin namin, especially sa hapon, i-avoid na po natin nalulusong o kung ano man na hindi na tayo pupunta doon sa tabi ng dagat. Sabi po namin yan sa mga tao dyan na ingat, mag-ingat. Ako si Chris Adapitan para sa At Home with GMA Regional TV. Bagong revenge series nga Makiling, malantaw na subod karong hapon 4 PM sa GMA Afternoon Prime. Bagong tuig, bagong pasabog matag hapon, kay subod karong Lunes, January 8, masaksihan na sa GMA Afternoon Prime ang revenge series nga Makiling, nga pagkabidahan ni sultry leading lady El Villanueva o Sparkle Debonair, Derek Monasterio. Magtuyo kang istorya sa Makiling kung paunsa mubangon o mubalos ang karakter ni El nga si Amira, human ang pagdaog-daog sa iyaha. Gani ang Makiling usa ka reunion project ni El ug Derek human sa success sa ilang unang team up sa Return to Paradise. Tampok sa Makiling ang powerhouse nga cast sa promising actors sa henerasyon nga sila si Thea Tolentino, Christopher Martin, Myrtle Sarosa, Royce Cabrera, TJ Marquez ug Claire Castro. Ang Makiling gikan sa produksyon sa award-winning team sa GMA Public Affairs nga nagbugna sab sa hit TV series nga Lolong, The Right One ug Oh My Love. Busa karong January 8 unyang hapon. Dungan ta nga ubanan ang istorya ni Amira Lunes hangtod Biyernes 4 PM paghuman sa Stolen Life sa GMA Afternoon Prime. Mao kadto ang mga ulahing balita sa Mindanao karong adlaw. Mamahimo ninyo kinig makita pag-usab pinaagi sa pagbisita sa official website sa GMA Regional TV o bisita ang among official YouTube channel o giklik ang subscribe button para sa pinakaulahing balita. Daghang salamat sa atong mga kapuso sa Mindanao nga nagalantaw kanamo ug sa atong mga kapuso abroad. Padayon lang sa pagtutok sa mga lokal nga balita matag adlaw tungod sa GMA Regional TV, Local News Matters. Kami sa At Home with GMA Regional TV, tibuok puwersa para sa mas dakong misyon ug mas halapad nga pagserbisyo sa nasod.